balik ni mama eh. Ma'am. Ayo. Tara ma'am. Sobra man ni ma'am. Wala gibok ra kano, gibok. Kuan ra man ni ang plite nimo 207 ra man ni. 207? Unsa may giingon day sa nagbook? Wala ra? Okay po na lang ko na. Ang kanang 350 nimo asa man na nimo gikan? So nagkatong-katong ka na. Pila to akong bayra na? 207. 207? Away mo na lang. Salamat ha? Sobra. Okay ka na? Sobra ma, sobra. Sige. Diri ra man ko, diri ra ko. Sige, salamat. Wah, sakto ra. Mahal to. 207 yata ni ma'am. 250. Gusto na kayo. Kita'y mareklamuhan dito sa office. Nga sobra ang gipliti, nga wara tami uli. Ay lang siguraduho na lang. Ngayon na lang po ni.